Hi guys, majong buntag ninyong tanan guys. Ako na po ni si Jinverse. Karon guys. Karon guys, manglakaw mi kay mamalit mi og gamit ni Gian para sa iyang pag-eskwela. Klase na po guys, busy nag mga estudyante. Si Junjun na busy na po na, mamasahiro na. Namang lakaw sa amin. Katong street lang gaya, itong may batunis sa likod. Large. Ito ay, testing ha. Saktor na gaya. Saktor lagi. Kana lang long. Saktor ni. Usa lang ulan lang. Dili ki mag-t-shirt ra man ko di og magpa-complete uniform. Usa ni masuoton. Ikaw may musod di man. Dili man mandatory ang kuan ko uniform. Ay sukod ug tarong ba saktor ba? Sakturang large. Luwag pa gani. Saktor ba? Saktor na gaya na luog. Saktur himo ta pagtakop pa. Ni saktor ni. Bila na inane. Atul kaniya 165. Isa lang? Ulo lang gani bi. Duha na lang. Para pagkuhan di magsigla ba? Di magud siya suoton ba ignara ko ng mga kuan ba? Dili ki ang giyon man dili mandatory na mo ang uniform. Hindi. Suoton ra ko mo request pa. Ano ba? Suoton ra. Mo man pwede kuan ron sa kuan sa katong ni sa vice president. Yan na mo request na pa-complete. Mandatory. Kada adlaw na klase. Mamalit na tag mga notebook ge. Di pwede. Tatliya ko no iya. Nadani wa. Padra bali. 325. Kana na lang atong paliton. Ay sa lagi bi basig di sila tugtan kaming sa una god. Mananghid man mi god. Pero og kuan kana rin paliton. Og okay Kanil mo na organize ba? Di maglatagaw yung mga notebook. Oo niya na ta mamalit ipataw malitron. Diya guys, nakapalit na mi guys og kuan ni Gian uniform. So ang notebook, wa pa day sila tagay requirements na unsay kinahanglanon nila. Ang kuan siya magisiguro guys sa kanang ijang kuan uniform. A few moments later. Good morning madam people. Hi guys, mabuntang ninyong kanan guys. Na may sobrang puso sa saging gabi eh. Diyan mas giyan nga. Bulabulahon ko no. Dami ni bulabulahon. Butangan nato ni itlog ug kuan teklado naman eh. Butangan ng itlog ug na. Loto man po kuan guys. Sapsoy nga gibutangan og chinchuri tuna. Lamig ra banin bula-bulang puso sa saging. Gahapon ginisa karon bula-bula. Diyan guys, daghan day kadong salamat sa mga ningtabang namo guys. Ningtabang ni Tiri sa mga ningatag sa GCash ug sa iyang bank account. Daghan kadong salamat ninyong tanan guys. Hindi mo na may isa basta kay ro na mo kinsa mo basta daghan kadong salamat ninyo. Hindi mo na ibahala ninyo sa inyong mga kamaadyo. Butan. Talagang kadong salamat guys. Labi na katong daily message na nga. Hatag na puno sila sa GCash ni Tiri. Nimuhog na. Kadong salamat sa inyo ang tabang. Diyan karon 19 sila mula raga sa kuan guys. Manila. Mamatigingan. Sa mga group chat na 19 raga Manila. Ito na dito magpatambaw. Diyan tangan na laman nato guys. Diyan ubanan ko nato pagampo. Sa Ginoong anta. Kira maumana ng problema ha. Minta taganog milagro ba nga kuan ba? Kaya yan. Pagiras tambaw din na operahan. Pagsupok lang yan. Dagan kanyang salamat sa inyong tabang guys. Hindi man kumabong pasalamat ninyo. Kaya wa mo. May lain mo tabang na mo. Kamurang mga gadget kang nakatabang na mo guys. Bisag sa YouTube ra nagkaila. Yung suporta mo. Nan pag-testing init mo mantika ba? Kana yung tudlo yan na ba? Ito i-testing. Oh, wow, wala pa sa. I-testing na dahil manangit pa man ka. Asan eh? Ito ba? Himo na. Ano na sa ba? Naku na. Ako na, makabaw ko. Ano lang siya ka? Alig-aligun. Ninginit na baka na nga. Matilit na og. Matilit na og dekado init ng mantika. Nandiyan yung muwang kado. Ikitig ko na. Pili tayo. Ikitigin na. Ano guys oh. Bula-bulang puso.
Madyo gani kay naibalik ng puso, nakatilaw ta. Kaya diri sa una bimigyan mo kung nani din eh. Nalino. Kumutra ba? Kasi yung point sa Manila be. Si Ate Ali. Pero be naka kuha na. Nakasikasor sa tiro di Sa sa papel. MDR. Sa PhilHealth ba? Siya may naglakaw. Sa mga lako kay antik mo ko na sa ati. Di mo ko na mawaw. Mo manayliwat ni tatay nga. Abugaduhon. Usa ka sultan. Dua ka daw sultan pero lain-lain timpla. Ay, tik. Para-parahan lang para na masudan. Pero si mama ang gilutuan no kuan. Sapsoy nga na ito na. Kasi siya mo ngay dani. Si nanay kay nawardan. Unsa man? Kay kuan man anniversary man sa barangay Putong Kam gahapon. Dayo. Natag sila kanang mga Award. mga award sa mga inahan nga pugihan. Basta na-award si nanay natagan siya award. Ayos ah. Ano lagi? Pugihan na pagkainahan. Tinuto po yung barangay. Namitagan siya certificate nga pugihan siyang pagkaina. Ayos. Sa kuan man to sa gardening ba? Tinood man dyan nga pugihan si nanay. Wadyo ka may istorya sa mga kuan guys nanay. Meron ka pugihan ka adyo na. Trabaho raw iting-tingog. Lihok ra dyan na si Jagway tingag-tingag guys. Di mo pahuway. Ako na lang gaji mag-uwa ka ng muli ko dito. Bye. Ako na lang gaji sigingan nga. Pagpahuway sa anay kay di man mo pahuway. Mura mag di patiod ka po dyan. Gusto ko nga makakita po niya nga mo relax bayan na mo pahuway. Patugin mo. Tug sa karigot nga na. Hindi man. Sige na magliklihok. Dahil lundi na tayo. Mana? Bakit ko rin masulog yung pahit. Pahit si Juan. Yeah guys, sa kuan guys. Sapsoy nga. Isang bulano ka ng century tuna. The sardinas. Sa animingkoy. Hindi man mo kagulay na smingkoy. Ate. Sardinas, may kaon. Tama, lingkod, pwede na. Ako kuan ba? Nag-inom kasi mag-insure ma gabi eh. Kada gabi jud pag inom ma bago katog. Oh. Hey guys, good morning guys. Asan bula-bula ma? Inom ka gatas. Ano kang may inom ko kape di ko makatog. Natural, kape. Kape mo na dahil. Diyan na lagi uban pod nga. Ila pong pangpakatog ang kape. Mao. Uban. Laylay, magandang tao eh. Laylay, kuha ng tao. Laylay ka ng pagka. Karihat na dahil. Mag-inom ko kape nga ka ng inaanak ko. Ko to. Di ko katog, magsige lang ko pangikab. Init ka ganinan sa imo ang para tumatay pan. Mga taninjo guys. Dito ba yung inani at ang sudan. Kasi may tamang gulay. Chiro, mga lechon, Yes. mga kalderita. Siyempre na mukha ang takarne. Kasi sa kasimana kaduha. Kailangan mo po mukha ang takarne. Di rapir may gulay. Lagi na dahil. Isda. Mamahaw ka guys. Paano ko dahil hindi ko kaya. Dito dito na paliton ko na puso ah. Pakuitin ra. Hindi man ka sa 20. 20 isa. Nagtik man din. Sa mga kan. Tukak ako. Nakaudto na. Nakulang sa kanang tulog gabi eh. Wala una. Sa katulog na ko dito. Papa, balok kasi nagparong sa suga gabi eh. Ano tayo kusog kayo yung tingog cellphone? Nagsalida. Wala ko din nagpasalida gabi eh. Cellphone. Nambot ninyo, pagsaka na ito, nakatulog naman ko. Pinduka lang kayo. Nakamata ko mga alas 12. Nagdamgo ko. Nakadunod ko hila ko bata. Hila ko bata. Baka bagong kinanganak ma. Ano ka ha? Ano ito makatuta dito sa mga lugar ma? Suroy ta ba? Binili na ko ni Ate Dana ni Mong na sa Mana. Binili na ko ni balay sa Mana ang Dana. Ito sa. Ano pinindot ng mga pasyalan dito ma? Binapor. Kasong diwata. Binapor? Sa Binapor Diwata. ang pangan? Barangay. Ang pala ito, Diwata. Nahindak ng mga nako. Nilamisa. Oo. Hindi mo sa panayan pa yung hapon. Guro. O kung dito siya, kurso dito siya. Wala, tulog pa. Masay sunod sa inyong lugar ma? So, Tuan? Binapor. Dayon Carmen. Dayon Sipit. Dayon Binavista. Dayon Butpon. Hindi na nagdabaw di pa.
Layo pa. Layo pa. Magpasahi pa ka o kapigatos, pero karon mga 200 pasahi. Wala rin, di pa masaya pa Davao na. Diyan ka Santran, pero pag abot ng Davao, marag 200 at 300 at yan. Magdudoon na di ay. Ang among syudad, hingoog man. Ay, wag yung Kasi tapos ang lungsod lang sa mesama sa mga. Hindi may tayo magdato sa simong lugar. Suro ito, magbarak-barata ba? Okay lang. Katulog yun siya ba? Nasipit ta, lunggo. Tapos magbiyahe pa ta, jeep pa ingon sa amo. Ito tapuhon. Hindi man naman, ito ka. Kanang nasa ati? Ang kita bang lima. Katang lima. Pumumigda, pumumigda. Hindi, may son si mama dito. Di dito, pwede makaigas lang. Oy, Pwede. ito dito. Manang, ito dito yung payag, ito mga butang tanan. Masaman mo Nabilin mato, ako. wala pa na. Langgana, kalha, kaldero, mga laptop, dito ka manang. Si Gregor na nga balibog mo ang sa inos. Ganan man kag siya. Sige na pagkagat si Nunja. Ganan man ang bata o kana ako di. Pagkagay ka na dugyan. Kimot ta ilok. Matag na kay Mango, hindi ka maginana ha. La, iring imong ginana, ang mo dili bansay bitaw kini. Gusto ya gininato ron. Bantag di kami nga na kay Mango. Kasi mga pangita dito ma. Sigara ito, mananag ka. Panagat, tricycle. Parehas ko Dani. Pero na pa yung umahan dito ma. Yung umahan. Saan na diba? Kaya yung ano ko, ano to, kaya ang naay. Wala di tayo sagaran dito, igit. Sagaran dito, kamutira, balanghoy. Lami ma. Ang sapsi nga ito na. Ikadugan yung ikanhan ko ng bahong. Mga dahiling dogang kakuan kan. Ilamihan na siya guys sa kuan. Sapsi nga. Century to na gisubak. Ang bula-bula malami. Lami. O ako memories. O guys, Memory sa? isa man na. Lami pa siya. Yeah? Haman nagkanta ka di. Tanaw sa nilula ka kung hindi kanta ka kay gusto siya mo tanaw. Wa ko katanaw. Alam ni. Murang nang Kaya lagi ano. Ba't ganyan yung mong itsura? Manong bata mo lagi nagitara pa, pa gitara. Ayos. Gitara pa siya. Di man kaani gud. Manila pa na ma. Ang Manila pa ni. Pagka siya idadan na upat. Ipakanta siya sa tita Kurami. Senior na. Si Kurami man na nag-gitar. Si Kurami bito nagtudlo ni siya gitar. Kurami. Awetin ko para sa'yo. Ilan man ang tripan sa una pero military ni Kurami. Make up. Pakanta-kantahan nila. Kanta ko. Make upan, pasuotog dress. Diyan katong na yung makamunas dyan ng gitar. Diyan na nurse dito nga Tagaliti. Haran-haranahan ni Gian. Yung panguyabon. Si Kuan, si Ate Juliet, tahan ni Gian. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Saan na kayo dito? Ang kapahar baga itong bajiha. Ito yun. Parang kaputi. Nabutan rabaho. Magpakasyon si Jagi Kagliti. Dadan mi Kuan. Pasalubong ato kitang suman nga Kuan mamuron. Majo tayo dyan pero may pasalubong Hatag sa mo. silingan yun. Nga sa silingan. Butan ka itong narsa. Kita, sagi. Patanawa ko ba? Abang na Pangitaon, pagani ka. Sangitaon eh. Mutanaw ka siya excited sa mutanaw. Di harap ba siya na siya nagingan nga. Mutanaw. Diyo siya di mapatanawang. Naguhat na slula oh. Katawa ko kay sa kanang ako magkuan to sa kong cellphone kadugay na kong anak ko tublok wala ina mangla. Anak na ko. Sus jata. Utang nga ka, muting tagon ka. Gi, tanawa ra ni ginaunsa ni. Nag-YouTube siya pero naabot og email, naabot na bisagasa na naabot na Google, nasulod na bisagasang website. Sa tao no. Alang-alang sige kung anak. Tingala awa. Amo na nak mabantay niya man na sa YouTube. Bas gani nga maghilom na mag-expect lang nga manawag na nakay magpatabang. Okay, nana sa YouTube. Masakit ang siya. Gi, tanawa ra ni Gi kanang doktora ra akong cellphone niya, doktora ka na yung cellphone. Igdol ni mo na siyang cellphone, maabot na siya TikTok, maabot nag settings na bisagasa na suksok na bisagasa.
Nga di ko kay balog at di ko katimaan asa to da. Nag-practice pa man na siya. Oh, grabe practice. Di Oo. ako. Sa live na ko na. Ikaw man may doktor, di. May sa doktor din na nimo. Bata pa ninyo yung namamita mo. Asan guys? Si mama og yung sister-in-law. Nga. Ano sa anima? 2000 kwan lagi mo. 2013 lagi. Iwangan yung mita sa mga doktor sa 2013. 2013 pa na, di pila yung idadana. 2013 pa. Pinagani ko kita sa mga memories sa kuan kaya gang isa ka Facebook na hack. Sikit kara. Ya ba? Utar ato bay. Walang signal. Ulat good ka. Sikit kara. Kita sana na ni ko kay isoon di ba. Nga. Touch my heart beating slow. Nakuha niyo ba? Madyawa na na yung talent na mukanta. May manili mausab ang mga kuan ba. Sa Manila, di ay nga. Pero mo na sa pangantahon. Di na bang takuha na mo kantabal? Ubus mo kung pagkantahon yung klaro mo. Minan ko yung Ruby nga. Kanta, hindi. Aron malipay mong ati ba? Dahil kay Cole. Uing na ako ang MC nga. Mukantakin manaman ang ibig. Mo balibad pa ka? So, ano ko balibad? Kanta. Kani? Mayroong kanta mang ikanta. Mangita pa kuglain. Di ba nakita niyo yan? YouTube, mga nagtanong kong YouTube. Nagtanaw sa nagkanta siya pero nagtanaw siya. Ay, pagraban niya din siya bayot. Picture niya wa. Bullshit kayo. Wala na ibong bayot. Naibog-dib na iba ito niya. Picture siya. Gipost pa sa Instagram. Ang ilang picture mo. Nga. Lagyan ko na to kay. Diyan ka na boyfriend. mo niya. Yawa ra. Tatay. Nagantaw ra ba? Nasayang na butong laki. Nagbinayot mo ba por bonta. Ay sig ko lang bayot mo. Pagkanta ni Gen, sige tanaw. Kung bayot ngayon si. Sige, magbanta ka rin mo kuskilid. Napag-guman, wajig kagwanta. Nagpa-picture dyan. Amang picture may patanawon. Oo, ano, makapapasa ako. Ginaw giyad sa Nga dihan ra ba ito? Taga-balot. Nguyab mo na itong bayot. Kung mga sa bayo ko, hindi kong gawa. Kaya ka na ba dyan bayot? Imo na ba dyan nilang tanan nga makuha ka? pa sa iyang pag-birthday sa anak ni Ruby, di pa kanta siya. Friend na ba may datong bayot? I-add ko sa Facebook kasi Instagram, di follow ko. Bakit tanaw mo? Friend minad, makakita ra ba ko gun sa injuhang? Kung kuha na ito. Nguyab mo. Yatay. Nguyab mo? Panguli ka pa. Ang daan ba? Tanang nga gudong, mabito tani ato, giatay, bayuta to. Asa? Naabak kita ka, naa. Oh, naa. Siyempre, mamang rin mo isang message. Iba sigang tanawon. Pwede mo di. Pang kuan nila, di pang saan, pang nila ba? Hindi lagi. Bantay ha. Kita na ba dyan na? Kay friend me. Kanta nyo naman, di ka mo kanta. Kita ko kung si Juhang Kamukuan. Pero kay Muang Kinan makadaan. Ulit mo suko. Ang Kinan madaan. Ulit mo suko. Wala na ba sa bayot? Nagustuhan ba sa bayot? Na, walang tingog. Isa. Di lagi ka, alingog mong kra. Hindi mo kamutingog. Namahaw na ka na. Ano di mo kamutingog Bayot pangutingog? ka, uban nila dito sa pag-birthday. Kaya nang libuhay na nas bayot pa. Alagi, balita na kayo na mamita na bayot ko na dito sa birthday ko no. May patanaw sa mga inbox be. Ano Oh, sa- tanawa, oh, Be. oh. Nala. Guga. Oh. Oh, may bayot diha. Sige. May bayot. Oh. Naa. Asang bayot ta na? Sige. Sige. Naa. Naa. Wala naman kayo. Rada mo tunga nga May bayot. May bayot. Hindi ko nang pungutan ng lalo kay ka makatubag. Alingog ko kay mamugos. Ka. Naba ko may sulod ug wala biyantian. We. Mo na sulod ug wala. Ano sa pay gamay dal magaw nagamudaka kay nagkaroon ning dako na ka. Lain nagagimo. Basta siguro magkawiyab ni. Ginahan siguro din natagdan. Oo, nagkuhan mo. Normal na sa karoon yan.